Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maayong adlaw, maayong gabi kaninyo mga higala igsuon, mga ginikanan, mga suki natong tigpaminaw ni aning ato ang programa. O ana po'y usa ka hadith nga nindot gyapon kani nga hadith mga higala igsuon. O nang hinaot ko nga ato kining i-apply sa ato ang kinabuhi, ikinabuhi kani nato kay importante kini mga higala igsuon. Sa hadith nga giasoy ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, kaymutan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala nga ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam miingon, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Rawahu Muslim. Sa duol nga pagkahubad ani mga higala igsuon, mga ginikanan sa pagtuong Islam, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingon niya, dili gayud makasulod sa paraiso si kinsa man kadtong adunay bisan gamay lamang nga kibir diha sa iyahang kasing-kasing. Subhanallah. Liman kana mga higala igsuon, dili makasulod sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala si kinsa man kadtong adunay kibir, adunay pagkaarugante sa iyahang kasing-kasing, adunay pride sa iyahang kasing-kasing, dili siya makasulod sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala bisan pa unsa kagamay kana. Nga ingon ang mga muhaddithin, kaning dharra nga gilambit ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mura ni siya atom. Kaning atom nga the smallest particle ni siya, kung dili ni siya makita kung gamit lang imuhang mata, gikinahanglan pa nimong tan-awon sa microscope usa pa makit-an kining atom. Ingon ana mga higala igsuon, ingon ana kagamay lamang nga kibir, pagkaarugante diha sa ato ang kasing-kasing, mao'y hinungdan nganong dili makasulod ang usa ka magtotoo, ang usa ka Muslim diha sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug timan-an nato mga higala igsuon, tamda nato kini nga ang ato ang relihiyong Islam nagaawhag kini nga dapat ang matag usa ka nato magbaton ug maayo nga pamatasan. Gikinahanglan kana nato mga higala igsuon, ato ang hinumduman nga ang Allah subhanahu wa ta'ala wala niya gikahimutan, wala niya gikagustuhan kadtong mga mutakabbirin, kadtong mga hambugero, mga arogante nga mga tao. Wala na gikagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ug kani nga hadith mga higala igsuon, gipahibalo gihapon ta ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga al-mutakabbirun la yadkhuluna al-jannah. Ang kadtong mga adunay pagkaarogante, kadtong mga hambugero, dili gayud sila makasulod sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullahu as-salama wal afiyah. Pangayoon nato kang Allah subhanahu wa ta'ala ang tanan nga mga kaayuhan aning kalibutana ug sa pikas kinabuhi, ug ilayo ta ni aning ginatawag nga kibir, kaning pagkahambugiro, kaning pagkaarogante. Kay kaning nga hadith mga higala igsuon, kaning kibir usa ka butang nga delikado kini. Ngano man sa ato ang nahisgutan nga dili gayud makasulod ang usa ka tawo, ang usa ka Muslim, ang usa ka magtotoo nga adunay kibir diha sa iyahang kasing-kasing. Na'udhu billah min dhalik. Ingon pagani ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam
nga unsa man kibir. Ingon ang propeta, al-kibru batarul haq wa ghabtun nas. Subhanallah. Nga ang kaning kibir day mga higala igsuon, mao kining dili pagtuo, dili pagdawat sa kamatuoran ug pagkaminos sa mga tao. Na'udhu billah. Ipalayo ta ni Allah subhanahu wa ta'ala ani mga butang mga higala igsuon, mga ginikanan. Ano man, dili angayan sa usa ka Muslim. Dili angayan sa usa ka magtutuo kang Allah subhanahu wa ta'ala nga manamas-namas ta atong tamayon ang mga tao. Pananglitan. Ando na tay nindot nga balay. Atong inon ang tao sa ato ang kaugalingon, naman ko nindot nga balay. Mas maayo pa ko ani. Mas kwartahan pa ko ani. Daghan kog negosyo. Daghan kog kayutaan. Daghan kog mga asawa. Iyahanggi kaminusan ang mga tao. Nindot kog sanina. Ug unsa pa na nga mga butang nga maoy hinungdan nga makabaton ta og kibir, pagkaarugante, pagkamahitason, pagkahambugiro. Wala ka na gikahigugmaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Usa mga higala igsuon, tamdan nato kini nga ang kaning pagbaton og kibir, kaning pagkaarugante usa ka dako nga sala. Ug gikinahanglan nga ato kining likayan. Dapat ang usa ka Muslim ang iyang angayan nga pagabuhaton, magbuhat siya og maayo nga binuhatan. Nga opposite ni aning kibir. Atong tanggalon ang ato ang mga kibir dira. Atong tanggalon ning atong mga pagkahambugiro sa atong kaugalingon. Ato ang tanggalon kining mga pagkaarugante sa atong kaugalingon. Kay ngano man, ang labaw makagagahom nga nagbuhat sa yuta ug sa kalangitan, sa langit ug sa yuta, sa tao ug sa mga engkanto sa mga jin, wala gikahigugmaan kadtong mga hambugiro. Unsa man day nahitabo ni Iblis, ni Syaitan. Nga ingon ang Allah subhanahu wa ta'ala, pagyukbo kamo kang Adam alayhi salam. Ingon si Syaitan, ingon si Iblis, nganong muyukbo man ko ni ana? Nga mas maayo pa man ko ni ana, ato ana. Dito ang kibir mga higala igsuon, mga ginikanan. Dito ni sulod ang kibir, pagka-arugante, pagkahambugiro ni Iblis. Busa, dili na nato sundugon mga higala igsuon. Dili ta manundog ni Iblis. Dili nato ikinabuhi ang kanang mga kaning ginatawag nato nga kibir, pagka-arugante. Dapat opposite ang ato ang buhaton. Mas maayot kita sa ato ang isig katao. Kung pobre kadtong mga uyamot, ato silang kaluyan, dili nato sila tamayon, dili ta manamas-tamas nila. Dapat pagani nga ato silang ampingan. Dapat pagani nga ato silang tabangan. Busa mga higala igsuon, ato ang pangayoon kang Allah subhanahu wa ta'ala nga dili ta magbaton ni aning pagkaarugante, pagkahambugiro. Kay wala gayoy lugar sa ato ang relihiyong Islam ang kaning mga hambugiro, kaning mga arugante, kaning mga ginatawag nga mapanghitason. Walay lugar sa ato ang relihiyon ni ana mga igaligsuon. Pangayoon nato kang Allah subhanahu wa ta'ala nga limpyuhan niya. Limpyuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ato ang kasing-kasing sa tanan nga mga hugaw, sa tanan nga mga kadaot na nadiha ang pagkaarogante, pagkahambugiro, mga sakit sa kasing-kasing. Ato ang pangayoon ni Allah subhanahu wa ta'ala nga hatagan taniya og limpyo nga kasing-kasing. Ato ang idua kanunay mga higala igsuon. Hinaot nga nakakuha kita og gamay nga kahibalo mga higala igsuon sa maong hadith ug ari na lamang taman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.